Alleluia. Usa ka dakong propeta mitungha dinhi kanato. Ang Dios miduaw sa iyang lungsod. Alleluia. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya mipauli si Hesus sa Galilea. O diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo. Mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita mahitungod kaniya. Nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinaguga o gidayeg siya sa tanan. Unya miadto si Hesus sa Nazareth, diin siya magdako. Og ingon sa naandan, miadto siya sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Mitindog siya aron pagbasa sa kasulatan o gitunulan siya sa basahon nga sinulat ni propeta Isaias. Gibukhad niya ang linukot nga basahon ug mao'y iyang gibasa ang dapit diin nasulat kini. Ang Espiritu sa Ginoo ania kanako. Giduhugan niya ako aron pagsangyaw sa maayong balita ngadto sa mga kabus. Gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag o pagpahiuli sa mga pananaw sa mga buta, pagpagawas sa mga dinaog-daog o pagpahibalo sa tuig nga ang Ginoo muluwas sa iyang katawhan. Unya gilokot ni Hesus ang basahon o giuli ngadto sa piniyalan o milingkod siya. Mitoto kaniya ang tanan nga didto sa sinaguga ug miingon siya kanila, kining bahina sa kasulatan natuman karong adlaw. Ingon sa inyong nadungog nga gibasa. Nakadayeg kaniya silang tanan og nahibulong sa mga matahom nga pulong nga iyang gisulti. Miingon sila, dili ba kini siya ang anak ni Jose? Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Ngayong hapon kanatong tanan. Happy New Year. New Year pa. First week pa man sa January, sa New Year pa yun. So, bulahan kitang tanan karon nga nagkatigom dinhi isip mga katawan sa Dios tungod kay nakabati na usab kita sa pulong ug mensahe sa atong Ginoo nga diin mo'y naghatag kanato kalan-on sa atong kalag. Gani sa matag adlaw makakaon kita kalan-on sa atong lawas apan pipila lamang kahigayon nga kita ba nagtigom aron aton sa pakanon ang atong kalag. Nga diin mo'y importante kaayo kay mao kini ang matubang sa atong Ginoo panahon nga kita hukman o sa iyang pagbalik. Mga igsuon, nindot kayo ang message nga gihatag kanato sa unang pagbasa tungod kay nagpadayag kini sa gugma. Gugma sa Dios o gugma sa atong isig katawo. Gani sa unang pagbasa nisulti dito nga usa ka dakong bakap nga moingon ang usa ka tawo nga nahigugma siya pag-ayo sa Ginoo apan wala siya mahigugma sa iyang isig katawo. Kung namina mo gaganina nindot kay nga mensahe. Tungod kay bisan kita sa atong personal nga kaugalingon magsimba ta, mag-alagad ta sa Dios, ipakita nato sa kadaghanan nga kita sincero sa atong pagpangalagad sa Ginoo apan madinungtanon ang atong kasing-kasing sa atong mga kaaway. Kana usa ka dakong pamalandungan nato karon higayon ng mga igsoon kay Ginoo mismo nag-ingon nga usa ka dakong bakak bot pasabot giatik nato ang Ginoo. Bot pasabot kita mismo sa atong kagalingon nagpakaaron ingnon nga kita maalagaron sa Ginoo, nga kita masulundon sa Ginoo apan dili dayeg gani nato mahimo nga paghigugma sa atong kaaway o atong isig katawo. Sa unsang paagi nato mapadayag ang maong gugma? Daghan sa atong mga kasilinganan. Naay mga kasilingan nato nga naglisod, nanginahanglan tabang, nanginahanglan assistance nga aduna tay katakos sa maong tabang. Apan taman lamang ta sa pagsultig kaluoy niya. Pero natay katakos nga motabang. Usa ka na kaehemplo nga atong pamalandungan nga ang kaluoy walay buhat, tataw gihapon. So mga igsuon, sa unang pagbasa, mensahe ka na, alang ka na itong tanan, nga unta na ang atong kagalingon, magbaton sa kamatuoran sa kasuguan sa Dios, o magbaton sa tinuod nga gugma sa Dios, nga atong ipadayag diha sa itong isig katawo. Sa atong ebanghelyo mga igsuon, nindot usab.
Tungod kay usa ka takna sa kinabuhi ni Ginoong Kristo, nagpadayag siya sa kamatuoran. Nga diin niadtong panahona dili mo dawat ang katawhan sa ilang lugar. Gani giingon sa sa ato ang ebanghelyo nga si Hesus niabot sa iyahang yutang natawhan nga mao ang iyang yutang natawhan ug gidak-an nga mao ang Nazaret. Nga diin nagpadayag siya didto nga katong iyang pag-abot gikan to siya sa iyang pagpuasa nga 40 ka adlaw. Gikan siya didto gitintal siya ni Satanas sa katulo kay gayon. Unya kung atong subayon ang kinatibuk-an sa Lucas 14, 1 hangtod sa 30, makita nato didto nga si Jesucristo gikan siya sa pagtintal ni Satanas. Human siya nga gitintal sulod sa 40 ka adlaw nga nagpuasa siya, nibalik siya sa iyang yutang natawhan. Mo ning ato nabasa sa ebanghelyo karon. Nga sa iyang pagbalik, yadto siya sa iyang naandan, amadto siya sa sinaguga nga diin didto ang balay alampuanan, o adunay higayon dito nga gipabasa siya sa sinulat ni Propeta Isaias. Ug katong nga bahin sa iyang gibasa nga nag-ingon nga siya napuno sa Espiritu Santo sa Dios, anaa kaniya ang gahom sa Dios, busa nagsangyaw siya about sa kamatuoran. Ug katong nga kamatuoran nahitabo niya adtong adlaw. So busa ang tanang tawo natingala kay gipadayag ni Jesucristo nga siya ay mao ang nagdalag gahom o Espiritu Santo sa Dios. Nga diin ang mga pari niadtong panahona ug mga parisiyo niadtong panahona dili makadawat sa kamatuoran nga mao si Jesucristo ang anak sa Dios nga nagdalag kaluwasan sa kalibutan. Busa dito na dahil nagsugod ang pagbiya-biya kang Kristo, mao tong siya nigawa sa sinaguga, yadto siya sa Capernaum, nga diin dito ang sunod nga lungsod, o dito adunay nayawaan, o iyang giayo ang nayawaan, giayo niya mga buta, nagpadayon ang misteryo nga gibuhat ni Jesucristo. Unsay lisod ani mga igsuon? Sa kinabuhi sa takna nga diin si Jesucristo nibalik sa iyang lugar nga gidak-an. Ug sa iyang pagbalik, wala siya nakabati o naka-feel nga gi-welcome siya. Nga dito man tana siya nagdako, dito siya nagtubo. Ang implication na ng mga igsuon sa atong kinabuhi, atong ma-experience gyud sa atong kinabuhi karon, nga kun diin asa ta lugar nga nagdako, mao ni mga katilingban nga dili mohatag kanatong importansya. Nganuman, gani kung atong una-unaon ang kinabuhi ni Elias ug ni Eliseo, mga propeta sa Dios sila. Apan sa ilang pagka-propeta sa Dios, nahimo silang masulundon sa Dios sa ilahang kaugalingon nga tinubuan nga lugar, dili sila welcome. Ug ang tanang tawo nga naa silang lugar nga iyang gidak-an, dili mo tuo kaniya. Tungod kay silingan naman sila, kauban sila nagdako, ug nahibalo sila sa kinabuhi ni Eliseo ug ni Elias. Sa panahon ni Jesucristo, mao gihapon nahitabo ang Nazaret nga iyang yutang nga dak-an, mao na hinuoy una nga lungsod nga mo'y nagbiya kaniya ug dili mo dawat sa kamatuoran nga iyang gidala. Sa ato karon, nakasinati ba kita ging anak? Ako mga igsoon, dako kay ko kasinati anak. Ako nahibalo naman gid mo sa akong pagdako diri sa Vicente nga sa una dili ko hinibahon, wala ko nagservisyo sa Ginoo. Nilangyaw ko, nakatry ko nito paghimog mga dautan. Unya nibalik ko diri, nagserbisyo ko sa Ginoo. Ako mga higala, mga igsoon, dili makatuo. Gani nabay usa ni ingon nga pagkigpusta pa. Nilayon ay sa katoy di ko kalahutay. Apan dako kaayo mong saksi ug mga buhing saksi mo nga nag-unom na ko katuig sa pagpanerbisyo. Akong suod nga higala dili ganin nako madala sa simbahan. Hinoon may mahigala naman ako sila sa kalipay, apan adunay mga panahon nga ako silang sultian sa kaayuhan sa Dios nga kita moduol sa Dios. Gisultian ako sila sa akong kasinatian nga nabago akong kagalingon. Nalis na ang pagpangati. Nalis na ako mga buluhaton nga although dili magid kita perpekto, kay kung mangita kita og tawo nga perpekto nga maoy pasultion diri sa tubangan, walay kwalipikado. Gani mangita kita tao nga walay sala para maipatestimonihon diri sa atubangan, walay madawat kundi kita tanan nakasala man gyud. So mga igsoon, ako lang buot ipasabot mga igsoon nga
Kung unsa kadautan sa tao apan gitugahan siya sa maayong Espiritu Santo gahom sa Dios, basta siya mosulti ngalan sa Ginoo, kana siya gidihugan sa Espiritu Santo sa Dios, bisan pa man unsa siya ka makasasala. Gani si Apostol Pablo, usa siya ka trabahante sa emperador kaniadto ni Poncio Pilato kaniadto, nga mao ang number 1 na naglutos sa apostoles. Apan ang nahitabo mga igsoon sa ulahing nga panahon, nahimo pa siya nga siya pinakadaghan nga sinulat sa bag-ong tugon. Kung atong tan-awon ng Biblia, si Apostol Pablo ang pinakadaghang sinulat sa tanan nga sinulat diri sa ato ang bag-ong tugon, sa ato ang New Testament. Gani siya usa ka manlulutos sa mga pagtulunan sa mga tao na Ginoong Kristo kaniadto. So atong pamalandungan nga si Ginoong Kristo, wala siya nagpili og mga maayong tao para iyahang mahimong alagad. Kundili ang katong dili kwalipikado nga mahimong alagad unta sa Ginoo, iyahang gi-qualified. Sa ibot pasabot ana, ang Ginoong Kristo wala siya nagpili og kwalipikado, kundili nagpili siya og dili kwalipikado pero iyahang gihimong kwalipikado. Sa pasabot ana magsuon, kita nga makasasala, muhimo ang Ginoong Kristo og mga milagro, muhimo siya og sakripisyo para kita mahimong kwalipikado nga mahimong kabahin dito sa paraiso uban sa tong Ginoo. Kay kung mangita siya perpekto, maski isa ka natong tanan diri, walay makasulod sa gingharian sa Dios. Kun dili ang gihimo sa Ginoo, gihimo niya kita nga kwalipikado. Sa unsa paagi? Mao nang iyang pagpasakit sa cross, nagpakamatay siya aron ang tanang katawhan, hintil man o magtotoo. Pasabot sa hintil kanang mga kaliwat nga wala na ibilong sa kaliwat ni Abraham. Hintil magtotoo, meaning kanang mga sumusunod ni Kristo. So wala siya gipili nga races, wala siya gipili nga edad, wala siya gipili nga status sa komunidad, wala siya gipili nga tawo nga huli diri sa ato ang kalibutan, kundi gipili taniyang tanan. Ang ato lang buhaton, ang atong role sa atong kinabuhi, pilion siya. Simple kay mga igsoon. Gani sa iyang tinubo ang yuta, wala siya gipili, wala siya gi-welcome. Gilutos pa siya, gitunglo pa siya. Apan ang iyang gibalos gugma. Subot pasabot, kung kita lutuson sa atong isikataw, ang atong ibalos gugma. Sa unang pagbasa, nag-ingon na diha. Nga kung kita magpadayag sa gugma sa Dios, ipadayag nato sa atong isikataw. Mga igsoon, dalaygon ng Dios labaw sa tanan, ang hinaot pa nga kinintanan ato ang mapuy-an diha sa kinabuhi nato ni Jesucristo. Kalihog manindog diha sa atong buhing pagtuo ato ipadayag ang atong pagtuo sa Dios kitang tanan. Buhat sa langit ug sa yuta. Nagatuwa ko kung Jesucristo yang buktong anak atong Ginoo. Ipanampun siya sa dalang sa Espiritu Santo. Kung